Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Batitay, si ako. Usan! Dugo! Samad ko! Samad ko! Manoy, Nang iba? taba. Ako na, ano na to hospital si Dena? Samad, ani ba? Samad ko! Ay, ayaw na ha. Ay, ano bang nasamad man ka? Ug sa imong sampot pag yun. Uy, pasilan. Usap di imong nalikuran, inday, be. Bangko, good. Lingkod ko sa bangko. malingkod mo kitang bangko. Unya, samad ko. Oh, samad Bakit lang na to? kinakasamad ni mo. Nambo, toy. Tabang mo, ha. Nadoon ka sa hospital, day. Kaya ba sila tusok na imong lubot lang, day? Lansang yun, sama ka na, Lino. Ay, ayaw una, be. Be, gawas lang una kuno, Lino, be. Gawas lang kuno, be. Ano ba gawason mo kunin mo na? Muragwan ni masamad ang imong manghod. Tanaw ko. Tanaw lagi ko. Agaw ni mo. Pag gawas sa kinakoy tanaw na malilion. Hindi ka kita na, oy. Saan na siya? Ano nagtama na siya? Gaw, Unsa man na siya na? Nagduda ko ining imong manghod nga. Nadaga na ni siya. Usa! Dagan ka ba, titay? Dagan ka ba, titay? Nge, di ko daga, oy, parehas Lorna. Bati man ang daga, kay muhubag man tiyan, ana. Sabay mo hubag ba? Lino, lakaw. Bitanawa ta na, be. Dagan na dyan ka ba, tay? Ikaw dito, pagpalit og tap-tap. Pagpalit og tap-tap kay daga na gining manghod mo. So, tap-tap nang. Pahawa, lakaw na kay magseminar pa ko ane. Oh, batitay, karon nga limpyo na ka. Timan ang tanang buhatonon ni muha kunaan na nimo. Kasabot ka. Oh, nganong nagsigaman ng mata nimo. Nus aday ni hunong manang, oy. Lain man ni, oy. Hey, pagkaluoy gyud taon nimong bata ka. Oh, dili ka naman di ay bata oy kay daga ka naman di ay. Dalaga nagyud batitay. Oo, inday dalaga ka na. Busa, dili kyug kapahikap og lalaki ha. Aron nga dili ka maparehas ni Lorna nga muburot ang tiyan. Aw, ingon ana din na man na. Oo, isod yun nas ha. Unya, dili sad ka pakis og lalaki. Kay muburot unya ang imong tiyan. Ngi, di manggug ko pakis god. Ay, salamat. In taon, may kay dali ra kang nakasabot. O garon nga, dalaga na ka. Dili ka na magbinata, ha? Dili na ko pakanta. Oo, dili na kapakanta aron makatug ka. Ikaw na'y mukanta para nimo. Sige, kanta ko. Ako na lang kanta. Mas may pa. Parehas papa. Bay, napa kay 20 na bay. Palit na kong tungas kilong bugas ba. Uy, mauro na yung problema, bay. Ano yan, bay, oh? 50 na, bay, ha? O sa kilo lang palit ta, bay. Kana yung ganador, labi ka noon. Tama ta? Uy! Bay! Tarawar ko na yung manghod, oh. Gitapukan na sa mga silingan. Ay, Oh! Agoy! ay. Maya mo na magkantas batitay di ay. Mayong gutom kanta kung mamagpapa, bay. Sige, matog apera ng mga singing kuntis. So ato pas batitay na kasunod. Oh. Dali. Paminaw na to ni yung manghod, bay. Dali. Mahal mo ako. Sa iyo. Thank you. Salamat. Katong kanta, day, husto na ta na, day, pero katong kanta nga, gikantang tatay sa una, day, katong
kadatuan igo. Katuday. Kanta to day. Oy. Wa man kanta. Si Lino iya mo ng pagkataon ng igo. Mamusil mo gusto tatay sa una o si Papag Sigbin, kadatuan Sigbin igo yun. Ay, ano pagkataon? Oy, Lino. Kanta papa na good. Kanta to, uy, kato di ang may langgang periko, kanta gali tatay, aw papa to. Sige na, ayos, to na kay kapoy na kayo nas batitay ninyo da. Ay, Wa kanta na manggod, usab. wa manggod kapuya batitay manoy, oy. Ha? Sige, gagait ko be. Gagait ko kwarta Basta di kay may kay mga kanta kanta. ko. Gege, tagayin nyo kwarta, kay parang kanta. Kanang binisaya, day ha? Usara oy. Ay, Kapoy tilaok batitay. Sana lang. Sige, Sana kanta, lang, ge. kanta lang. Kanta, ge, bisaya. Usay magadamgo Kaya na tumuman, aning kanta niyo, day. nga ikaw. Maan man taan eh. Ako. Ninhalan na ko to, boy, kay bali ng 3 minutos. Hala, daghan ako kwarta manoy do. Bitaw. Awa. Singer jug. Puno ako bulsa, oo. Singer jug kaday, oy, nindot kay kamo kanta. Dugay lang mahuman. Ma-overtime ta ingon sa ni Randy. Pamati sa inday ha, pamati sa. Unsa man. Sunod ba? Yan ang pagkanta og ko. Nano man. Binuangan niya ka sa mga tao diha. Ako an kanang liwat mangyud kang manoy gyud no kay kanis manoy gwapo mangyud nis manoy di ba? Gawapo ko? Gwapa ka, si manoy gwapo kay babae man ka. Unya ka ng mga gwapa binuangan man as mga laki. Na, kuyaw kayo kay gitaptapan na raban ng imo ni manang imak. Unya unsaon na lang pagpasabot ha? Libog nung kong sulti ni mo. Saon di ka pagpasabot ani ha? Katubang gipalit ni ng imak ba nga gitap-tap ni mo. Daga na ka ato. Unya, dili mahimo nga Kasabot na ko, oy. Daga na batitay. Oh, daga. Onya, dili himo nga agan lalaki si batitay, no? Kana. Kay borotian batitay. Oh. Mao gyud na day. Mauna nga ayaw jud ha pag binuang og kada kanta ikaw ra usa ha. Kuyaw kayo burutian batitay ha. Ya, maayo man day kay kang pagkaseminar ni manang imak di ay. Dili man pahikap og lalaki si Oh. batitay. Ayaw jud na Suko ipahikap ha. man. Kana Oh, kani suko ba kani? batitay. Kani ha ayaw ni ipahikap ha. Kani ayaw ipahikap ha. Ayaw na ta. Inday, ikaw na lang siya panghugas sa atong kinanaan ha. Kamao naman ka no, hugas no. Kakamaoy. Kana ba kamao na jud ka? Okay. Oy, kuya ako. Batitay! Uy, pastilan. Yan naman day kalino. Nang. Oh, na pa. Ngano sayo man kadili sa amo? Kuan ko no. Singir naman day kurunis. Day batitay. Ha? Singir. Dali sa ni kuya na balitay. Unsa go tayo singer. Kamao man lang na siya mo kanta dili gyud singer. Maumagane! Doon na di ay talent ding imong manghod. Bisan, espesyal ni siya. Na. Saon na lang og pagkantaho ni nang Bitaw. Tinuod yun din ang ilang giingon dong Linoy. Nga, ang mga espesyal kuno nga tao, dunay talent nga talagsaon. talag saon din ang dugay kay mo magkanta. Ato na praktison nga kadang madali ra niya pagkanta ba. Di ko na. Sa man ka, ikaw na kami na kadako pa mag-imak lang ko dong. Pero daghag sod ning akong utok. Ha? Oh, naibaw ba ka? Nga gipaangkan man di ay si Mideng. Pero iyang gipakuha. Di ko kakabasa tao na naputusan ng saba di oy. Man nang si Mac, ikaw ba dang ba kanang Oh. imong mahimo ba panglibak ra gyud mo no? Ay, sagdi lang gugko. Nakita mo gyud amahan ng anak ni Bideng Bili bakiram jud ka be. Maestro mang kuno ni. Bakiram. Maestro Mutubay dong, sige no, nini siya. Lagi tinuod ni. Maestro pero oy minyo.
Oy, balik tani. Minyo nang, minya. Minyo. Nya kanang uyab ni Riburis Baguro. Kinsa nga na nabili ba? Ay, o kami nagila-ila kinsa to. Si Jackie. Si Jack. Wala. Oh, manager Pangasaon ra ba na niya? Di ba kira gitang duhan? Ay, more man itong kalipay na unsa kay. Unsa to nang usbar ko to imong gingon nga magpalain ta? Palain ta balik ta de batitay oy. Eh baby, tudluin nagkanta dong para naa na siya kalingawan. Ha? Kanta? Oh. Oh, sige nang, masabado. O sige. Ako nalay manager niya kung dili Sabado. Ayaw na lang apil-apil ng Nagdaghag imong suot din kabuang akong ako manghodang oy. Ay na lang nagtudluian ng imong suot sa imong utok lang. Imuha na lang na. Naamagog ka god tudluan man nato na siya kanta god. Bem, ikaw may manager, ge. Kanta ko no, bebe. Biari, be. Biari di yun. Di ta Sa puli, kanta. Tingog. O, da. Ayaw na lang di ta kasabi. Ako na lang na, tingaling mayabag noong kinantahan na ako mangod kay ikay mo tudlo niya. Nday? Hindi ba titay? Nday? Nano, Manoy? Kining. man. Kuan ba kanang kanang kaysa ganahan jud ka mo kanta? Oo, Manoy, oy. Kay mag-singer man si Batitay. Ingon manang imak nga dagdaghan ko no kwarta ang singer. Mao mag-singer cute si Batitay. Batitay ha. Ayaw lang jud pagunahon nag mag-singer dayon kaday oy kay lisod man na. Kuan lang kining mag-practice lang sa tadaan og mga kanta. Sige. Unsa man ako kantahon? Kuan kanang sige. Repeat after me ha. Repeat after me. Sige, repeat after me. Mayuha di mo mulit ko. Kay murag na kang kay eskwela. Repeat after me. Mayo kay mulitok dai. Ayaw lang nag-i-appeal ang repeat after me. Kining inigkanta na ko ba? Sunod dayon gamo nang repeat after me. Okay, ikay litok anang repeat after me. Sige. Okay. Repeat. After me. After me. Ge, ang litok ni Mangoray. Ge, larga ta. Ge, kanta na ko ha. Koan ka ng mamingaw ang sapa nga akong gipoy. Kaya mo Nga akong gipoy. Day, unya na lang ta mag-practice og kanta. Mag-practice ta nga mo paspas kag istorya ha. Para ini kanta nimo dali ta mahuman. Danilo, inom sa gamay bay. Nya. Ang chicks taw nya. Bay. Tuloy ko ha. Tudluon. Si ako mahinoy patudluon nimo nga wa ko'y hilig ng chicks. Wa ko'y kabuhi ilang yung taon sa akong manghod gani. Kutob ra na namong duhang inday ang akong sweldo niya. Mang chicks na sad ko. Nenay, pagi. Lingaw kay ni. Guwapaw kag manghod bay. Bay, patudlong Rinaldo. Ngana. Rinaldo ba? Kaila ka Rinaldo? Katong taga Siraw Langob. Oh. Kamao dito. Dito kamao dito. Magalisay pa nga sa unon, Jackie. Labaw doon di kamao eh. Bay, trabaho ko no to. Sige na tagtabi. Kuan ba? Kanang kakita ka sa kalawom sa ubos aning atong gitungtungan, bay? Oy, mamatay kitag. Makabuhi taring damba. Kundi to nimo pangasawon si Jackie akong amiga. Hagbong tika. Wala ko ba sige na Mangununa kag nautan sa akong manghoda. Kay nagbinuang niya akong manghoda. Sabot ka! Ay, higib. Ay, pade, trabaho ba eh. Di, tamagis ko si mong manghod, oy. Sige! Ay, Batitay! Inday!
inyong payag, Inday! Bulaga! Ay! Pastilan! Pastilan! Oh, Hala! Susudlot ang mata ni Manang Imakalo! Hala! diin mataw ka makatuna ng panos no kung kilid o panghagwa, ha? Si Tunya ay, sisigihan ko niya bulaga. Unya, imo day nang i-apply nako, makaihi man sa tanim mo. Suko ka ng ima. Oy, wa ko masuko nimo pero ayaw nagamitas ubang tao, ha? Di manggod. Nano di ay, ni aman ka amo, Manang Imak. Da ka sudan? Ay, oy. Ikaw yun, no? Sudan lang yung imong makita na ko da. Niya ako kay tudluan ti kag kanta. Singer de ka Manang Imak. Oy! Singer ko sa una. Gige. Lingkod na diha kay magtinudlo ay tagkanta. Dagan man ko kanta, Manang Imak, oy. Uy, maayo hinuon, Inday. Sige ko na, be. Kanta ko na, be. Ayoko sana na ikaw ay mawawala. Mawawasak lamang ang aking mundo. Ngunit anong magagawa kung talagang ayaw mo na? Sino ba naman ako para pigilan ka? Hala! Kanindot imong tingog, day! Kami murya man lagi kaan nagkanta, ha? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!